matuod, magbubuhat o manunubos ko, tungod sa pagka-Diyos mo. Nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan, busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo. Ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kung tabangan ako sa imong Diyos ng grasya, ug sa makagagawang moyamot nga panabang ni Maria Santissima. Akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot alaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labin na, nining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga matubang sa imong pagkahalangdon. Tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nagihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. Inahan namong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya, ilingi ka namo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit, ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos, sa tanang nagaalagad kanimo. Apan nagasaad kami karon, sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugi, nining tibok nga bulan sa Mayo. Inahana mong mahigugmaon, kami mo anhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo, ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundi usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milawom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad. Ug idangat mo kami sa imong Diyos ng anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahangay sa imong himaya, ug kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibok nga kagalingon kang Maria Santissima. O inahan sa Diyos, ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langit nun, sa tibok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong, sa pagkanunay nga paglakat, sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo, ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawatay higugma namong inahan, kining among halad, ug dada sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulo nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala gipanam kon ka. Ave Maria, Ave Maria, labing putli ka, walay sala gipanam
Kun ka Ave Maria. Palihog mangluhod. Pagampo. Putliw yamot nga Belen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagaw nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, o pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga papanghupaw sa among kasing-kasing, nga amoy pahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglungkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maagop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan manusab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaaka nimo, bulan ka sa mga babaeng tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios samahan, pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa naakan nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra. Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kami nagpasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka Maria, na puno
grasya ang Ginoong Diyos anani imubulan ka sa mga babay tanan ug bula man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios ng esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kayuhan sa among mga kalag. Makimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maana kanimo. Upulahan ka sa mga babaeng tanan, upulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabis sa Dios, hatagi kaming mga makasasala, sa imong langit nung panabang, ug tambungi kaming nagadayeg kanimo, sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among
kamatayon. Amen. Palihugmang luhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimpyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon, niining adlaw, aron among itanong sa among Diyos ng grasya, aron moturok, mabuhi ug motubos sa among kalag, ang imong langit nung kaluoy, ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, mahayagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazaret. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose. Himoa kaming magmakanunayon. Maria ang panaw ito sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya din hisulod ka namo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, o Berhen Maria magpapatiwala sa mga makasasala sa oras sa paghukom. Kung itong aming paglalayag, inabot ng pagkabagabag, naway mabanaagan ka, hinirang natala ng umaga. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang kinikilig. Palihog mangluhod. Pagampo. O Berhen Maria, among manlalaban sa hukmanan sa Dios, ikaw ang among anghel sa kaluwasan. Nangamuyo kami nga imo kaming panlabanan sa oras sa among pagtubang sa hukmanan sa Dios. Maingon si San Miguel na nalipod, kanamo batok sa gahom sa yawa. Panalipdi usab kami nga naganangop kanimo. Berhen Maria, magpapatiwala sa mga makasasala sa oras sa paghukom. Iampo mo kami. Berhen Maria, magpapatiwala sa makasasala sa oras sa paghukom. Iampo mo kami. Berhen Maria, magpapatiwala sa makasasala sa oras sa paghukom. Iampo mo kami. Mga kaigsuonan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuonan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan,
kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Litania. Maria nakaplagan sa mga taong malamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus o Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga buta nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga dito sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo nga mga binonyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus dito sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit dito sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga dito sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug giisa ang mga bulak. Maanyag nga Berhen, sa langit pinahangga, dawata ang halat, ning imong mga alagad, ug guban kanila, among pagayon, ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga dito sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmaligunay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot ug pagampo alang saging harian. Maria ang babayang ipadayag una sa ebanghelyo.
Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpatiwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dadaang ngadto sa Dios. Palihog manindog ug paghalad sa mga bulak. Ania na Senyora, ang kabuos na mong gasa, ayawin tao ni sa likuay, bisan kulang sa kaniyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Ania na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likuay, bisan kulang sa kaniyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulag Magdala, ihalata kang Maria, kimaoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulag Magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga pahibalo ug pasalamat. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang Damas de San Jose o Caballeros de San Jose nga gipangaluhan nila Mr. Celine Guria ug Mr. Regidor ug kang Mr. Herben Saint Ranay para sa Facebook Live ug sa Radyo Bandera 90.3 alang sa live radio broadcast. Sa mga tawo nga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor og mga adlaw, Mayo 9, 2020, adlawng Sabado, mao ang SEFLA og Couples for Christ. Thank you and stay safe. Palihog manindog. Regina Chele. Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanaw sumala sa iyang gingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadyak ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae,
vita dulcedo, spes nostra salve, ad te clamamus, exulis felievi, ad te suspiramus, gementes et flentes in lacrima vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuus misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posor exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. O digno amor, promissionibus Christi. Adios, Reina sa langit, titoon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina sa langit, bitoon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, adios. Sa Sa ngalan sa Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mahang hapon sa tanan.